Patis ba rin? Sili? Patis ug sili. Oo, yan. Kanon na! Bungkag yun ang kaldero ani. Guys, at tumigtaw ni Kuya Mitchell karon. Igno kay ko sa snow guys, galawgaw. Grabe guys, diri oh. Nagka-snow na pero ano ni gawas ng haring araw. Tutuan na mo ni Kuya Richel Onya og bulalo atong karada guys. Nilagang baka. Pagkatibay, nilagang baka guys. Sibo ang nagtirada, Kuya. Ako na, pinuto. Ay, ako na yung luto na. Galaw-gaw. Basin ang ending, mahimong halang-halang. Lumay na, no? Gusto kong yumaman na tulad ni Kuya. Bibiling maraming kotse para lumigaya. Uy, open nga po ng in, oh. Daghan nga pong nag-in. In, out, in, out. Daghan nag-in out. Open nga po guys. Naga po yung nga stranded. Mga wala kagawas. Dool namin sa town guys. Mailing among tirada. Pili ko na. Mailing ka. Asa ka ta mga St. John's? Open on the St. John's, no? Palit sa amin yung karne. Kalabay mig mga 50% discount. Flex ko is flex. Flex kainit na. St. John's sa mukhang torno ani karon. Uy, open na guys. Open na. St. John's. Dara mga karne guys. Karne. Kompleto dre. Dre amo soki. Beef, let's look for some beef. Beef fillet. Yeah, Ako mo. That'll be all. Yeah. You take cars, yeah? Dargada na guys na 1 kilo, no? 1 kilo. Mong na-order. Bera. Yes. Pwede na. Solve na guys. Thank you. Thank you. Manatag pamalingki, nakapalit na ta sa ato ang mga kinahanglan. Ulat na lang ta diri karon sa gawas. Nakalabay tag ngani guys, oh. Nakatay mahatagan ani pohon. Nakay mudawat kung natay hatagan ani. Wapo. Sale siya guys. Promise. Sale. Cool ba, oh? Cheers guys. Cheers. Pawala sa Toho, Katugnaw. O nilang bus station. Nara ilahang cinema dito, bus station diri. Ano siya?
para